We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ang mga dagkong balita karong adlaw. Sunog sa usa ka compound sa Kasuntingan, Mandawi City, 30 ka balay na ugdaw. Riprap sa sapa nga nagsubay sa pitos ug pulang bato sa Cebu City nangaguba pagbaha. Pagpangugkob git tumbok nga usa sa hinungdan. Suspetsyadong nangawat og cellphone sud sa refilling station nadakpa na. Mrs. patay human gituok sa bana kung unsa hinungdan sa away wa hibaw sa kapulisan. 3 anyos nga game kaayong nakiduet ug kanta sa komedyante. Pasayaw ako day. Sayaw lang sa uban. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita. Nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas, ako si Luan Merondina. Live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo, ako si Cecil Kibod Castro. 58 ka mga pamilya nga taga-barangay Kasuntingan, Mandawi City ang nag-start karon sa evacuation center human sa lapad nga pagbaha ngatong Biyernes. May mga panimay nga nawad-an og bongbong apan may mga panimay gayod nga gibanlas. Samtang mga opisyal sa barangay makigtagpo pa sa City Hall aron matuki ang tukmang lakang alang sa mga apektadong mga mulupyo. Niyang report ni Nico Sereno. Sa gym sa Barangay Kasuntingan, nagpabilin kini mga residente daplin sa sapa. Temporaryo sila nga gipahikling human maapektuhan sa kataas sa tubig sa Butuanon River niadtong Biyernes sa hapon. Moabot sa 15 ka mga balay gyud ang nabanlas sa tubig. Samtang kapin sa 50 pa ka mga balay ang nangaguba. Ang uban nawad-an og bongbong ug midahili ang yuta nga gibarugan sa Pinoy-anan. Gipakita sa mga residente ang na-damage nila nga mga Pinoy-anan nga delikadong puy-an karon maong gipabakwit sila. Ang ubang balay sama sa pamilyang Orbeta na angin human maigo og naanod ang balay sa silingan. Guba naman ang kuan, gubatan ng salog niya, ngatop ng balay, nagbitay naman, kaya tapas ng balay, naanod man. Nabira nga ko ang balay pag-apil. Kung ilaming ibalhin o asa, pukuyog rasad mi. Kay ang alang wa manggid mi pay ready nga among kapuyan. Matud sa kapitan sa barangay, padayong giatiman ang panginahanglan sa mga naapektuhan. Sa mga modular tent sila naka-star aron duna sa privacy matag pamilya. Kaganihang buntag, nagpahigayon sab og gift-giving activity ang pipila ka mga grupo uban sa paghimo og feeding program. Lakip sa nang dunar ang taga Mandawi City Police ug PCSO. Dunay dus andanas nga balay katong green nga nakasungay pod nakadalag tulo daplin sa sapa sa among barangay. Katong balaya muragikan sa Toril. Siya mga salub ang raniha. Doon na tayo unong dito sa Kaliruhan nga part gapon sa Kasuntingan. Nakikalayon ang barangay sa City Hall alang sa plano sa mga apektadong residente. Delikado pag yun ang ilang kapuyan. Na tanaw sa namo sa sitwasyon no nga moingon sila kuyawan sila malus ang ilang panimalay. Muna nga dian nagpabilin amo gyapon ang gipabilin wa na namo ipugos. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga basurang yanon sa kasapaan o kadagatan sa Dakbayan sa Talisay,
gihulagway sa Department of Environment and Natural Resources nga kabalak-ana. Ang live report ni Marie Dumabok. Fem. Yes, Lan, ang gilagway ni Joselito Sumabat ang Senior Science Research Specialist nga maghatag og kakuyaw sa marine life ug sa panlawas sa mga tao among matang sa basura ang microplastic. Gipili karon na dakbayan sa Talisay nga pilot LGU diin ipahigayon na information, education ug communication campaign batok sa mga basura nga microplastic. Mitambong sa tigom sa DENR ang mga kapitan ug konsyal sa barangay, ilabi na ang mga nanimuyo sa mga coastal barangays ug ang mga non-government organizations. 90% nga suliran sa dakbayan ang basura. Problema gyud ang basura sa personal experience nato, makita man gyud nato nga ang problema, pero di lang ko site kung unsa gyud nga LGU nga pinaka problema yung kanimo ko microplastic gikan ni sila sa ato mga macro o mga dagko nga plastics nga over time na degrade siya, nahimo siya mga microscopic nga gagmay na gyud kaayo nga maglutaw-lutaw ra sa atong mga kadagatan nga makaon sa atong maaan no sa atong mga marine organism as plankton. Ang susamang suliran na sinatiusab sa ubang mga dakbayan ug lungsod. Nabantayan sa Environmental Management Bureau nga suliran gihapon ang pagpasagad ug labay sa mga basura ug saktong pagbahig sa basura gikan sa malata ug di malata. Sumala sa ako ang pagmonitor, mamilabi na gid sa to ang mga kasapaan diri sa Talisay. Aduna jud ka ng mga makita gid na to visible nga mga kanang solid waste nga naara sa daplin sa dagat. Ang uban gipang bari pagani murag gihimong gilubong lang diara sa kilid lang sa mga sapa nato. O nya dili pa jud siya segregated. Giangkon sa Talisay City Ecological Solid Waste Management Office nga wa pa gyud una mahimo sa ilang buhatan ang pagbahig sa mga basura bisan diha sa ilang pagkolekta. Sa karon sir, wala pa sad ta nakakuan og segregation sa basura. Na mix nato karon. Mix. Sa mga bali-bali ka nang yes, labi na ang household waste, mix pa ta karon. Wala pa na ready ato ang central MRF. Dako kaayo tag increase sa ato ning tanabot 10,000. Nganum 8,000 ngano man. Kay kuan man habagat man. Kung habagat gani sir, daghan jud kay kuan mo madala nga basura sa kuan. So di ginaingon nga kanang basura ha diri na sa Talisay kay kuan man. Kay sa dagat man na siya, dala man na siya sa hangin. Subay niini mosalmot ang dakbayan uban sa 7 ka mga coastal barangays sa International Coastal Cleanup karong weekend. Giangkon sa opisyal sa barangay poblasyon, usa sa mga coastal barangay sa Talisay City nga bisan kun kanunay ang ilang pagpanglimpyo, daghan gihapong basura sa baybayon. Usang problema na nga nakitaan kana sa datong mga nagpark nga mga barko sa Laudes Talisay kay I'm sure kanang mga basura tingnan nila i-excel tingnan sa dagat. Sa paybaw sa DENR, plano karon sa konseho nga tun-an pagbalik ang ordinansa sa paghipos sa mga basura. Ato nang gihangyo ang atong chairman sa Solid Waste nga matun-an balik ang atong ordinansa unsaon natoy nabatay pwede mabuhat para mas mapalig-o nato no, matagaan gyud nato ngipon ang atong ordinansa. Lano sa tanawon sa konseho, diha silang pag-amindar unya sa ordinansa nga sa barangay pa lang higpitan na ang pagpatuman sa ordinansa ilabi na may labot sa pagdili sa pagpasagad ug labay sa basura. Lan? Daghang salamat, Marie Dumabok. Tungod sa CCTV ug pagpakabana sa mga tao, nadakpan ang kawatan sulod sa usa ka refilling station sa Barangay Labangon, Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Mao kini ang kuha sa CCTV diin makita ang usa ka tawo nga miguho agi sa abli nga roll-up door sa usa ka water refilling station sa Barangay Labangon. Wa kini magmask nga mikuha sa mga butang sa duha ka trabahante sa refilling station. Tungod sa CCTV, sayon ra siyang nailhan sa mga tao nga maoy mitug-an sa mga otoridad sa iyang nahimutangan. Wala ray 24 oras nadakpan ang suspek nga si Ray Fernan Bandel, 38 anyos sa iyang Pinoy-anan ug nabawi ang cellphone nga iyang kinawat. Tumbok na to nailhan bis sa
tabang sa ato mga community o sa ato mga BINs sa inter-community. That is why nga identify nato ang suspect based sa CCTV footage. Nagdumili ang suspek sa pagkomento. Ray Bandel? Okay, Dili pwede, sir. Ayun na lang, sir. Nakuha ka CCTV. Kasi di pwede, wa kay mahimo ana. Respeto lang, sir ba? Yung star mo ka. Anong manok magagawan? Gano'n na himo ito nimo, Ray? No comment, sir. Pag-interview na ko niya, niyang konsya. Nakuha niya by chance, pagsulod niya, open, then nakita niya atong cellphone o atong wallet dito sa empleyado. Samtang ilado ng manghilabot, ang suspek gani na priso na usab kini kaniadto, matod pa ni Major Marquez. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Human gitugot na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang optional nga pagsulob og face mask sa gawa sa mga panimay ug sa mga buhatan, ubay-ubay na ang nihangup niini. Samtang lapalapos si Mayor Junard Ahongtian mutuman sa maong desisyon sa presidente. Apan makigtigom pa sa mga mayor sa dakbayan sa Talisay, Sugbo ug Mandawi aron makapagawa sa managsamang executive order. Ani ang report. Sa Executive Order No. 3 ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kagahapon, gitugot na ang dili pagsulub og face mask sa mga open areas ug sa mga dapit nga maayo ang ventilation ug way daghang mga tawo. Apan padayong gidasig ang mga senior citizens nga may gihambing mga sakit ug dili pa fully vaccinated nga padayunon ang pagsulub og face mask ug mutuman gihapon sa physical distancing. Ang EO sa Presidente ipatuman dayon human kini malatid sa Official Gazette ug sa mga mantalaan. Ang kamanduan sa Presidente gihangop gilayon sa pipila ka mga Sugboanon. Igang gayo magliso ginhawa. Kumpleto na bitanan vaccine ba? Kumpleto na gyud me o nga akong husband pero kay kamatngon manggod ko og magkuan ko murag short breath ang ako kuan. Kuan na may kuan gipahibaw nga pwede na. Then usa sa init kayo. Pero abot na ko sa merkado mag face mask ko kay daghang tao. Apan ubay-ubay paghihapon ang mas mipili nga magsulubog face mask kung mugawas na sa mga panimay. Pero para nako, senior naman ko, gusto nako nagyapoy face mask. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongtian nga andaman mutuman ang dakbayan sa unsay ipatuman nga lagda sa presidente. Apan sa pagluwat og susamang executive order, matod ni Chan makigtigom una siya sa mga mayor sa Tri-Cities. So that it will be uniformized ang ato ang implementation. So mana na sabot na Mayor Mike sa kaibaw na kasi na kuan naman good supay naman good may kuan na usa na lagi ang tanan. It's one island Cebu. Uban ni Marlon Melgazo, Duan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mabot sa 30 ka mga balay ang naugdaw sa sunog sa usa ka pibanong compound sa barangay Kasuntingan, Mandawi City. Gisukit-sukit pa karon ang batan-on gigtumbok ka nakaingon sa sunog. Ang report ni Nico Serino. Pasado alas 3 kaganihang kadlawon gialarma ang sunog sa Kudoy Compound sakop sa barangay Kasuntingan. Daling nakakatap ang kayo sa nagtapad-tapad nga mga panimay. Ang mga balay sa lugar gipatukod sa tag-iya sa yuta ug gipaabangan. Kaganihang buntag among gibalikan ang lugar ug kini nakaron ang itsura niini. Pipila sa mga nasunugan, temporaryong mipuyo sa kapilya sa ilang dapit. Daghan kanila ang walay nasalbar sa ilang mga gamit tungod sa kadali sa panghitabo. Sinina ra. Yeah. Maura, wala na ilain kay namo koy city pag og jis nga bata. Muto ako gipadagan sa gawas. Sukad karon medyo ko ka suway og inani diri nga mo lagi na itabo karon na lisod kistanan naagihan patag bagyo na nasunugan pa jud. Kadaghanan sa mga biktima anaagi papuyo sa gym sa Kabangkalan 1 Elementary School. Gipahimutang sila sa modular tents. Diha naagyo din tay mga kuan
So the CSWS no kanang ni hatag taganina nila og pamahaw unya for the next 3 days nga kami mag-manage sa camp. We will be also providing food for the kaning mga affected. Samtang temporaryo nga gikustudiya ang 23 anyos nga batan-on nga gipasangin lang nakaingon sa alarma. Matod sa kapitan, miangkon kini sa iyang gihimo tungod sa problema ug emosyon. Yang konsad. Yun sa daw niya. Kadaghan naman na siya nag-attempt og sunog. Kay? Naalagi depress. Naana siya hinambing nga way maminaw niya sa iyang kaliwat. May mga inisyal ng hinabang nga nadawat ang mga residente gikan sa lain-lain nga grupo. Nagpa-feeding program sab kaganiha alang kanila. Sa dato sa CSWS, 34 ka pamilya ang apektado nga may moabot sa 126 ka mga individual. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Menor de edad nga nanaka og balay aron mangawat nadakpan sa mga tanod sa barangay Punta Prinsesa ning Dakbayan sa Sugbo. Apan kumpisal sa bata nga iya kining nahimo aron masuportahan ang iyang bisyo sa paggamit og shabu. Aniha ang report. Siya si Dudong, dili tinuod niya ngalan, 14 anyos, niwang og nagkalago lang nga gitugyan sa mga barangay official sa Station 10. Nasakpan siyang misaka og balay aron manguha og butang. Notado na siya ni ining maong binuhatan kay makalusot raman sanglit dili man mapasakaan og kaso kay usa pa man ka minor de edad. Kining bata sir, una sir atong last month dunay nahitabo sir nga nangawat og cellphone gisud ang mga balay, mga kwarto gipangsud og gipangawatan og cellphone, so tulo ka cellphone ang nawa. Giang ko ni Dudong ang salaod. Okay, nganong nangawat man ka? Para lang mo kasuyop. Suyop o? Ha? Ano sa inyong suyopon? Sabu. Okay, shabu. So 14 anyos nagshabu na ka. Taga iko rason nganong nisulod man ka sa bisyo? Unsay nagtugmod nimo? Tungod sa kuya. 6 anyos pa siya nagkakat-on paggamit og solvent. 10 anyos nagshabu tungod sa mga barkada. Dapatan usab kuno siya sa iyang amahan busa bisan asa na lang siya naglatagaw. Matod sa bata, 1,000 pesos ang magamit niya sa bisyo kada adlaw ug masuportahan kini pinaagi sa pagpangawat. Naghilak ang bata nga mitubag sa ako mga pangutana sanglit ni surrender na kuno kaniya ang iyang mga ginikanan. Kung tagaan pa kag chance ba kahigayunan nga bagbag-o magbag-o ka? Ha? Magbago. Mag-eskwela ka? Unsa untay pangandoy nimo sa una nga mahuman? Magpulis. Naagitay ka ng tawag ani sir ba ka ng shelter nga tarong nga sila kanabita magabayan ni mga bata kay sayang kay bata pa. I think napagini sila pag-asa. Yes, naiugma kay bata pa gyud. Tungod kay minoridad, si Dudong dili siya mapasakaan og kaso. Atong gaman og reports karon i-forward nato sa DSWS para ibutang sa shelter. Matod sa usa ka pari nga dako og responsibilidad ang mga ginikanan ug ang katilingban sa pag-agak sa mga bata ngadto sa katarong. Usa sa mga kinabuhi sa Santos nga atong mapanaminan si Santa Monica, no, gabi man to kabadlungon kani adto gyud si San Agustin apan iyang pagampo, ang iyang paghilak, iyang mga luha maoy naka-transform, no. So, kung ikaw usa ka ginikanan, di ka mo surrender alang sa imong anak. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, patay ang asawa, humantuk sa iyang bana sa ilang panimay sa Sitio Hagom, Barangay Tayawan sa Dakbayan sa Bayawan. Nakabsa na sa iyang kinabuhi si Jennifer Zineres, 40 anyos dihang nakuha sa mga opisyal sa barangay ang biktima. Voluntaryong mitahan sa mga opisyal sa barangay si Abilino Batawang, 47 anyos mag-uuma. Sa investigasyon na sayran sa kapulisan nga init ang panaglali sa magtiayon nga misangko na sa pagtuok sa bana sa iyang asawa. Wala hinon ibutyag sa kapulisan ang hinungdan sa ilang panaglalis. Kasong parricide ang ipasakang kaso sa kapulisan, batok kang Abilino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Usa sa grabing napiktuhan sa baha sa mayaging Biyernes ang Pulang Bato sa Dakbayan Sugbo diin misubay ang Butuanon River. Apan bisan kung mihubas na ang baha, nagpabilin gihapon ang kabalaka sa mga tao tungod sa padayong pagpangubkob og bus ug graba nga posibleng makapahuyang sa riprap wall sa sapa. Sayro nato ang detalye sa Palitang Barangay. Inguni ang sitwasyon sa sapa sa Pulang Bato ni atong Biyernes nga gipakita ni Father Ruel Gallardo Marigomen, ang kura paroko sa San Pedro Calungsod Parish. Ang baha sa Butuanon River na merwisyo dili lang sa Pulang Bato kundi apil sa tanang mga dapit nga naagian sa pag-awas sa baha. Ato makita karon nga hubas na ang baha apan kabalaka karon sa mga tawo nagpakabana sa kalikupan nga mas mo grabe pa ang epekto niini kung magpadayon ang pag-abuso sa kalikupan sama na lang sa kanunay nga pagkubkob og bus dinhi sa sapa. Wala pa makuha ang dump truck nga gianod sa baha apan usa sa namatikdan sa pari ang pagkakangal sa pundasyon sa riprap sa sapa. Kung mulawom ang tubig, makankan ang yuta nga musangpot sa posibleng pagkahugno unya sa riprap. Gibutyag ni Father Marigomen nga ang way puas nga pagkubkob og bus sa sapa ang usa sa nakaingon sa pagkakabkab sa pundasyon sa riprap sanglit. Nakaon naman sa tubig. Isip Padre Cura dinhi nga bisag tungang gabi bisag kadlawon dunay mga truck nga mano dinhi adlaw-adlaw gyud ang pagpanguhag bus dinhi no. Dili lang kay dinhi likod sa simbahan bisan ganig atong suruyon nga tos mga langkalalang lugar. Giklaro sa pari nga nakasabot siya nga panginabuhi kini sa ubang mga tawo sa dapit apan nabalakas siya sa mamahimong kadaot kung dili ma-regulate ang kwari sa dapit. Ato sa pagtuyok sa GMA Regional TV, nasaksihan namo ang nagusbat nga mga riprap sa sapa. Samtang aduna usay mga tao nga padayon sa pagpangubkob og bus. Kini siya usagid kapag panalipod sa ato ang kinaiyahan no. Ang adunay mga nang react lagi tungod kay nanginabuhi ang uban no, pagpanguhag bus, panginabuhian. Tinuod ka na apan ang pangutana kung kining mga panginabuhian naghatag ba sa ni kaayuhan sa kadaghana no. So kinasingkasing lang hangyo nga urungon na lang gid untang ng pagpanguha og bus sa simbahan. Naseran nga nagasinati na og grabing baha ang Pulang Bato, pipila ka tuig ang nakalabay nga misanap sa kabalayan daplin sa sapa. Napadangat na kini sa Cebu City LGU ug girakdang tukion sa konseho uban ang mga stakeholder sa barangay ug sa dakbayan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak. Pagsalisi sa usa ka bayot na huli kam, cellphone nga iya sa tindahan ang nakawat gayon. Ani ang report ni Famary Dumabo. Gipangita karon sa Minglanilla Police kining usa ka bayot nga nakaputi og t-shirt, nagdenim pants ug puti nga sapatos. Nakuhaan siya sa sud sa usa ka butik sa may barangay Pakigni sa lungsod sa Minglanilla nga namili og t-shirt ug kaw. Gisulob ang kalo ug nakigistorya pa sa tindera. Sunod nga makita miduol siya sa usa ka gray nga estante. Dinhi na nga pasimple nga dunay gipadat-ugan ang maong bayot sa gipili kunuhay nga t-shirt. Ang maong butang nga gipadat-ugan, cellphone di ay nga iya sa tindahan. Paspas ang kamot ni ini nga nakapunit dayon sud sa iyang bulsa. Dugang pa nga igo ra siyang namili og nananghid nga dunay kuhaon una mo bayad apan wa na siya mobalik. Kay di ay nakuha na ang 16,000 pesos nga balor sa cellphone. Padayong giila sa kapulisan ang kawatan kinsa na ilang anotadong mangsalisihay sa silingang mga syudad. Uban ni Jun Solon, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Pagpahigayon sa Gitara Festival 2022 sa Barangay Maribago, Lapu-Lapu City, nagmalampuson. Nagtigi sa street dancing o ritual showdown ang mga contingent gikan sa 5 ka mga sityo sa Barangay Maribago nga gilangkuban sa Datag, Look, Buyong, Bagumbayan ug Pagutlan. Nalangkat sa sityo Datag ang kampyonato alang sa ritual showdown. Nakuha sa sityo Buyong ang ikaduhang dapit ug ang sityo Look ang nakakuha sa ikatulong dapit. Gideklarar nga best in street dancing ang sityo Buyong. Samtang ang maanyag nga representante sa sityo Look ang gideklarar nga festival queen.
Sa inanay nga pagbalik sa turismo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gitinguha sa Barangay Maribago nga maila isip Guitar Capital of Cebu. Subay kini sa world-class nga mga gitara nga hinimo sa ilang barangay. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa Lapu-Lapu City nahan sa 16 anyos nga namatay sa kaoras human mga anak ug ang midwife nga nagpaanak sa batang inahan nagkaabot na. Nag-abot sa barangay hall sa Basak silang Crisanta Cabreros ug ang midwife nga si Elisa Vergara ug natigayon ang pagpinirmahay nila sa live birth sa baby girl. Apan bisan pa man sa maong kalambuan, desidido gihapon ang Barangay Cabreros nga mosangat og reklamo batok sa midwife. Gilihok na usab sa pamilyang Cabreros ang mga requisitos aron masugda na ang exhumation sa patayng lawas sa batang inahan nga si Mary Grace ug mapaubos sa autopsy. Samtang Basak Barangay Captain Isabelito Taynarla ang miabag karon sa pamilyang Cabreros kinsa nangita og hustisya sa kamatayon ni Mary Grace. Kotok mahimo na ko tabangan na nako ginahan kini duol manggod sa barangay niya nidangop baluoy sad kayo. Nya siyempre kinabuhi sad ang nawa silang pamilya. So ako sa tabangan. Konseho sa Dakbayan sa Talisay makiglambigit na usab sa Metro Cebu Water District kabahin sa kahimtang sa Haklupan Dam. Matud ni Konsehal Danny Caballero, ang chairman sa Committee on Disaster Resilience, na gusto lang maniguro ang kagamhanan nga dunganon ang pagpagawas og tubig atol sa pag-uwan-uwan. Nabalaka ang konsehal nga kung mahitabo kini, muawas gayud ang sapa sa mananga ug musangpot sa pagbaha sa mga dapit nga haduol sa sapa. Wala may gipahikling sa pagsaka sa tubig ni atong miaging Biyernes sa hapon, apan dako ang problema kung mubundak ang kusog nga uwan. I-coordinate nga to sa MCWD just in case og kana bitong naipagdako sa tubig basin og posible pod nga basig magmudungan ang ilang pagbuhi pod sa tubig just in case nga kana bitong naay dakong pagbaha, so mo coordinate ko nila kung sa ilang kanang pamaagi pod para naatay connection. Gihulagway nga entertainer in the making kining batang bisdak nga nakaduyog uban ang naila nga stand-up comedian ang Dos Compañeros nga si Franklin. Ang ilang duet sa kantang Pasayawa Ko Day nag-viral sa social media. Ato silang ila-ilahon pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Pasayawa ko day. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Mga ako na uban. Ang yanong family bonding lang unta nahimong masadya human adunay libre nga pasundayag kining music duo gikan sa Dakbayan sa Talisay. Daghan ang napaduyog samtang nagpahiyom sa nag-viral nga video sa music duo nga sila Baby Panpan ug Franklin Padayugdog sa dihang ilang giawit ang kantang Pasayawa Ko Day. Libuan ka mga netizen ang nalingaw silang pasundayag, ilabi na sa 3 anyos kasi Baby Panpan, din miabot na sa kapin 1 million views ang maong video. Makita sa video ang ilang pagbinayloay o mga lirik, kauban ang nailang stand-up comedian sa Dos Compañeros nga si Franklin. Asoy ni Franklin nga wala siya magdahom atong gabiuna nga adunay mikuha kanila og video atol sa ilang family bonding. Nalipay sa hinoon mi na nahimong na viral kay sa akong pagka-Dos Compañeros na viral na sa kaniya to. Pero kini manindot Nagyod ang kid, si Panpan, nadako sa kasikat ni Panpan. Di kalimod ang dakong tampo sa social media aron makadiscovery og mga talento sama nila Baby Panpan ug Franklin kay gumika niini silang duha #InstantSikat. Kauban si Clans Kabutin, Marco Jabelia. Balitang Bisdak. Sa Danau City, asawa patay samtang panasamdan. Human kini po sila sa usa ka tricycle driver nga ila raw sab nga silingan. Nagbilar ang magtiayong Judith, 44 anyos, ug Rene, 48 anyos, sa usa sa haya sa Purok 1, Barangay Tuburan Sur. Dihang kalit lang miabot ang tricycle driver nga si Crisanto Casinaw ug kalit nga namusil. Dead on arrival sa tabalanan si Judith samtang si Rene
nahiagom og samad pinusilan sa dughan og sa tuong tuhod. Nasikop raw usab dayon sa tracker team sa Danao City Police ang suspect nga si Casinaw pipila ka oras human sa hitabo. Sa investigasyon sa Danao City Police, may daang panagbingkil silang Rene ug ang tricycle driver nga si Casinaw ug napagad lang ang asawa niini. Tungkol siguro to siya kalagot, ang iya ko nung nakita, ang laki ramang kuno niya, ano ko nung naigo ang babae. Maybe na, kung anong liga to siya, kanang kung sa to, iya pananaw ka ba? Na, kung saan eh, murag nalimugawan ka na siya, tuugan siya, buha diha ang asawa niya, diha magunista pa ng asawa. Sa nagpadayong kampanya sa Talisay City Police batok sa iligal nga mga kalihukan, duha ang nasikop sa kapulisan atol sa gipahigayong buy-bus operation subay sa Oplan Limpyo Talisay nga misangpod sa pagkasakmit sa 300 gramos nga ginudahang shabu sa Sitio Manga, Barangay Dumlog. Giilang nasikop nga sila si John Ian Mulanida Amigable alias Ian, 22 anyos, single, usa ka habal-habal driver ug mulupyo sa dakbayan sa Sugbo. Laing nasikop si Jonathan Alcober alias Junior, 25 anyos, way trabaho ug taga Barangay Tisa. Nasakmitan sila og duha ka armas ug mga putos sa ginudahang shabu nga mobalor sa kapin 2 milyones pesos. Mingaw man apan nagpadayon ang Talisay City Health Office sa ilang pagpamakuna batok sa COVID-19 sa usa ka mall sa Dakbayan. Matud sa taga Talisay City Health Office nga may pipila na ka mga tinun-an ang nagpabakuna. Apan ila hinuong giangkon nga mingaw ra o gamay ra ang nibisita aron magpabakuna. Gibahin hinuon ang vaccination site sa duha. Una, ang pedya nga 17 anyos paubos na naglakip niya niini ang mga tinun-an. Hinuon ana alang usab sa tapad ang vaccination site alang sa mga hamtong. Equestrian in the making. Kini ang pagulagway sa kapuso primetime king and queen nga sila si Ding Dong ug Marian Rivera Dantes sa ilang anak nga si Zia. Mapasigarbuhon kayong gipaambit sa magtiayong Dantes ang hulagway sa horseback riding skills ni Zia. Sa social media post, posturang equestrian si Zia nga naka-helmet ug komportable kaayo nga nagsakay sa kabayo nga si Flores. Makita nga walay kahadlok si Zia ug puno sa energy ug kalmado kaayo ang mini Marian. First Vice President Oliver Victor Amoroso mulingkod isip acting head sa GMA News Group sugod karong Oktubre 16, 2022. Ani ang report. Gitudlo isip acting head sa GMA News Group sa GMA Network si First Vice President Oliver Victor Beltran Amoroso ug sugod mulingkod sa katungdanan sa Oktubre 16 karong tuiga. Dumalahon ni Amoroso ang news group sa GMA Network, lakip na ang on-air programs ug digital platform ang GMA News Online. Gawas ni ini padayong hupna ni Amoroso ang First Vice President and Head sa Regional TV and Synergy. Nanguusab si Amoroso sa Operations, Business Development, Content and Production nga naglakip kini sa local news sa Regional Arm sa GMA Network ang GMA Regional TV. Isip head sa Synergy, manguusab si Amoroso sa grupo nga nagduma sa sports partnership sa network nga maglakip sa coverage sa GMA sa National Collegiate Athletic Association o NCAA. Ang GMA Synergy usab ang nagproduce sa local ug international ticketed events. Samtang human sa 32 katuig nga serbisyo sa Kapuso Network, miretiro na si GMA News and Public Affairs Senior Vice President Marisa L. Flores sa miaging Hunyo. Gikatakdang matapos usab ang iyang consultancy sa Kapuso Network karong Oktubre 15. Miretiro na usab ni atong Hunyo sa miaging tuig si GMA Network First Vice President for News Grace de la Peña Reyes human sa 33 niya katuig nga panerbisyo ug kasamtangang consultant karon sa GMA News Department. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiana, Palitang Bistak. Update mga kapuso sa gikahinamang National Collegiate Athletic Association kun NCAA. Midaog sa unang game nga gihimo karong hapon ang San Sebastian College Golden Stags sa sangka nila batok sa Arellano University Chiefs sa score nga 60-51. May pakitag labok ang SCC sa ilang pagbukas sa Season 98 campaign. Nagsugod ang duha ka kampo sa sub-sub nga duwa sa first half nga may resulta pa sa pagkatay nila sa 27 points. Parehong gipahimuslan sa duha ka mga kupunan ang ilang mga players nga mipauwan og puntos sa first two quarters. Sa third quarter, may hingusog sa ilang tempo ang Stags ug mipadako pa sa ilang labaw batok sa kontra.
Gideklarar nga best player of the game si Ichi Altamirano sa San Sebastian nga nakahipos og 10 points, 4 rebounds, 4 assists ug 2 steals. At ang mga kapuso ang mga duwa sa NCAA sa GTV ug sa online platforms. Kay sa NCAA Season 98, tinguha ang pagkabot ug greatness every day. Kini atong latest weather update, Tuesday, September 13, 2022. Padayon natong gi-monitor ang bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility. Ganihang alas 4 sa buntag ang sentro ng Tropical Depression na asa 1,720 kilometers silangan ng extreme northern Luzon na ay maximum sustained winds na 45 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustiness moabot sa 55 kilometers per hour. Weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati generally for weather gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kining mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Ini si Jomar Clarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na nga naa sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondina. Ugikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV. Balitang Misdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Alan Domingo. Maayong hapon, mga kapuso.